Mga mananagat gikan sa duha ka mga barangay sa Bato, Sambuan, probinsya Sugbo nagtigi alang sa labing unang fishing tournament. Ato silang ibida sa report ni Mark Rigi at Pelia. Baon ng kaisog, taas nga pasensya, inubanan sa hugot nga pagtuo kang Senyor Santo Niño, wala miatras ang 30 ka mananagat alang sa labing unang fishing tournament nga gipahigayon sa Bato, Sambuan niadtong Enero 27. Taliwa kini sa mga dagkong bawd, kusog nga hangin ug madag-umong panahon. Sinapunta nga pinagi niini sila madasig kanunay sila ginadlaw-adlaw nga pagpanginagod. Sud lang sa duha ka oras, gitahasan ang mga mananagat nga gikan sa Barangay Colasio ug Barangay Bato sa padaghanay og kuhang isda sa dagat. Nakuha ni Amay Piedad ang unang ganti, din iyang nauli ang usa ka brand new nga sakayan, bugas, grocery packs, ingon man mga fishing accessory. Nagpasalamat ako sa yung panahon dito di ta bigay karon. Okay, kadang-kadang yung managat pero magod. Ikaduha og katulong mananaog sila Titing Belyo og Iyoy Dinggal nga puros midawat og cash prize, bugas, grocery packs og fishing accessories. Gipasiugdahan ang mga kompetisyon sa grupong gitawag nga Barkada Band. Tinguha sa mga kompetisyon nga ilhon ang dakong natampo sa mga mananagat sa lungsod sa Bato, Sambuan ug agi og tabang na lang usab kini sa mga mananagat. Thank you sa mga sponsor. Salamat. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abelia. Balitang Bisdak.